kalasya nga nabungkag, daghang naguso nga nalugi. Bisan kabalo na sila, magpadayon lang gihapon o pagilat, laging nakabantay. Daghang mga babae nga nabuntis, daghang asawa nga nakasala, daghang bana nga natintal, pero kapadayon gihapon sila, laging nakabantay. Daghang mga babae nga nabuntis, daghang asawa nga nakasala, daghang bana nga natintal, pero kapadayon gihapon sila, lagi nakabantay. Social media ang gadalag kupot sa atong kinabuhi, kaysa unang panahon mas malinawan ta. Social media ang gadalag hanggaw sa dagan sa kunabuhi sa tawag kay kasagaran. Tanan nga malingla aron makasala, daghan ang makakwarta, daghan ang mabuang. Ang uban magsayaw-sayaw, hapit na maghubo, mayugyot mo gamit ang yawa sa bagong technology. Nga napuntis, daghang asawa nga nakasala, daghang bana nga natintal, pero kapadayon gihapon sila, lagi nakabantay. Social media ang gadalag kupot sa atong kinabuhi, kaysa unang panahon mas malinawan ta. Social media ang gadalag hanggaw sa dagan sa kunabuhi sa tawag kay kasagaran. Tanan nga malingla aron makasala, pagmata